Ka-fifth nga contestant from Gendulman Bohol. Ayong pag-iulahang katawhan. Kami mga pastores, sa lungsod sa Gendulman, maghatag na di kasadya o hudya. Iniinig pagsakulo sa natawhang bata na mao'y magdala kalinaw sa katawhan o sa tibuong kalibutan. Nah, pada kono kuan ini sapatos da ilahang signal ini. Nah, sapatos signal. Atong niaging gabi Gabi gagaban. Kaya sa kuan ba sa balay-balay. Atong niaging gabi Indot pag ilang gan. Para kinason au litom. Ay, color. Ari sapaw ito. Pagis
Lagi siya kay Dugay kinahukusan. Bantaw-bantaw, hutan sa himaya. Tama ba ang dala? That was entry number 5 Teka na nga. from LGU Gindulman. Pagpa.